presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinada sa usa ka bana nga nagpatago lang sa ngan nga Naldo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay galaan ang ato magtatampo si Naldo. Kini ako problema bahin isa kong asawa ba nga ambotoy tiban kay baba lagi taon og dili gyud palkan si kung ngano problema ko ani no inaneon ako pagsugod ang mga pahitabo ha. Ay, dili ka na puntahan ako kayo nga po ang kanang ano ka tiba dili dapita Day indutan lagi ang agaw nimo deo kanang pangbayad imong gagaw palit sila TV dako kay no. Abroad man, munang dali na kayo makapamalit og mga mahalong butang. Mao sad. Ngigagod ba yuta, oy? Gipakyaw ang mga appliances. Unsa di ka iyang trabaho sa abroad sa? Ay, OFW ko dito sa Dubai Gawix. Oy. Nagpamate ka dito? Gawix. Pwede din nga bayot mong ka. Ay, bayot ako din sa ato. Sa gawas kay bawal man. Di ko naman pinay dito. Lucky ko dito. Dili ka ha, lalaki ako? Gawix Eden, sorry. Den unsa man yung gibuhat nga ni ubot taon nimo si Rika ha? Rika ba ay? Rico mo guna siya? Ang ano di ay gyud nimo siya. Sos. Ikaw naman ko nisulti niya nga. Laki ray ako. Suko na siya anak. Ngayon anak magid siya. Ang bayot mangita mo naglaki. Lagi. Paita sa nimo eh. Padugo ro na nimo. Tapos itagaan kag chocolate ya. Wa nimo dawata kay wa ka mahangol pud bida. Ang grateful sad kay nang imo eh. Nasuya ka sa kong anak ni abroad Eden. Abroad sag imo. Unsa, ngano kada tiyo ay nasuko man kakalit. Naibaw ka naman nga bayot ng akong anak. Nganong bulihon pa man na nimo. Nganong nasuya ka ba niya, ha? Abroad po nung imo. Di dahil ko magbuot ka. Awayaw sige panaway sa kong anak nga bayot siya. Pura man kag dili kadugo. Ngano na dili ka dugo, di pwede manaway? Aday, polis ato den. Dito. Ari, Unsa pa oy Ngano ko may mong kasab Analdo? Ukol kay mong yan, limot kang naigso na siyang ama. Bisag iya pa na ako siya, wa ko mahadlok niya. Hilas. Desudyaan pa ko. Tinuod man ko bayot ng iyang anak god. Kung ba yun, sakit eh ka na. Unsa na sakit ko? Paraw mo sa kakakutok.
Mao yung kailang tanong kinabuhi sa ubang tao. Ungrateful kay ka. Ha? Tibtiban kay kang baba. Suya kas akong katibtiban? Talent nila ko, no? Ah! Sigihan yun ang kong badlong taon si Eden kay daghan ang naglagot niya. Di na mag yung palkansi. Pari niya, pirmi siya sakto. Pakuski! Hinay ra na! Di ba dungmog? Pakuski pa! Samang taon ka na Eden. Ay, doon sakto. So, kailang bidyokis bayot, oh? Nga no, wala sila silingan diha. Ay, doon samang ka na. May okasyon taon niya sinong ilang gawiks ni mo. Abi kayo na yung okasyon, palabian sa nilang kanang bidyoki diha. Hasta pikas barangay, makabati na ilang tingog. Oh, abi na ko ginayan ka kay nisinggit man ka nga pag-uske. Kay inay pag-uske. Jogo! Ay, pagbuot na ko. Tro ka. Diba na yung boys? Pagpida ka na. Sige, sige. So, yung tip-tip. Kuha nitong kahit na kutsilyo. Kay ipabawsita ka. Ha? Pagpida, ginoo ko ni mo din. Day, Den! Day! Hain ka! Day! Ngano man ka, oy, murag happy man kay kastanan di, Naldo. Akay ba happy, masan ka? May gipalit ko di mo, tao na ron malingaw ka. Unsa na, Naldo? Kita ka nanda ko kayo, taas ka karton, ha? Ang suda na para na ni Maro malingaw ka, di na ka masuya, na di na ka magilabot sa imo ang mga gawiks na, labi na sa imong gawiks nga bayot. Bluetooth speaker na si Aiden. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You turn my life around. Saman, Ang nga tao ng pagkanta ni mo, Debbie? ha? Uy, ano gipaong ni mo, oy? Ako sa tanawon ang Bluetooth speaker, day. Ha? Tanaw nga naman. Murag guba ang tingali na. Kung sabay gubaan na ba? Sabi sa diya, tabi, ayun Ay, mo na. Ay, lain kayong pabinahon, oy. Ha? Hinday nga guba, sipab ta kina. Ah. Gubaon siguro yung daan ako. Iposol ko ni Daya. Ako nila doon sa daan nga akong gipalitan. Ipaayo ko ni kay hinay kayo. Kung sa ipaayo ni mong bagko man na, oy? Gubaon man eh. Bida, kasi ko ini sa akong pagpalit kay kas ba yung pagpalit ako ani. Guba, hinay kang pabinahon niya. Ang imong kanta. Nga naman, ang sabay nakabati ba? Iyabag imong kanta de. Unsa to? Ay, basig sa speaker ni siya, day. Sa speaker. Wala basig sa Speaker Bluetooth. juga ay gipasabot ni mong yabag. Mato di mo gubaon ug imong ipaayo ang speaker. Hinay man kayong speaker niya, yabag man kayong paminaw, Ang speaker yabag, ang speaker gubaon diretso ako sulti. Tingnan na lang ako yabag ko. Ha, yabag ko. Yabag ko. Ayaw sakit ka na rin, ha? Sakit ka na, ha? Daghan kong kinangarasan taon, oy, mura kong gitsag iring. Orbida. Ako ito gitoyo kong ingon nga guba ang Bluetooth speaker. Kay samtang dito ko sa gawa sa mabay. Namati kong hindi na nagkanta-kanta. Ang among silingin taon, sige pangatawa. O klaro kayong kasaway sila. O nagbugal-bugal sila sa kong asawa. Eden, naguba ang inyong Bluetooth speaker? Wa man tiya. Oh, abi na kung naguba kay wala man ko makabati ni mong mikanta ka. Ay, kanta niya, day. Kay makalingaw, may kalingaw kayo kang mukanta. Talagsaon ra, rare. Walang katulad ang pagkayabag mo kanta. Adi ay, rare na itiya. Sige, aron matagbaw mo sa paminaw mo, kanta ko 24/7. My friends try and tell me. Bay, Naldo. Bay, Huwag ka makabadlong ni Eden nga di na mo undang sa pagkanta. nga naman di ay, bay? Makuha mo nga nung hastang tungang gabi bijuki pamangyapon. Sa bidyoke. Oh, badlo nga tao na bay. Kaya basig mapahawang mo ni Dapita kay nagsabot ba itong mga silingan na pitensyonan mo ar mamingaw ni Dapita. Sus, noon sa mga kong singagi-agi. Hiner ba kang sulti? Hilas nila sa? Kinsa man sa mupetisyon ako. Nangasuya silang mukanta ko. Mga bugo ba nila? Na sila masuya. Gisabaan lang sila kaya hasta ko nung tungang gabi alas 12 mo kanta pa ka? Aki, berot!
Wa ko'y labot nila. Ha? Adto nga akong iyaan. Siya'y nakaingon ini nga 24/7 kung mukanta kay matod niya. Rera kung mukanta talag sa ra ko no. Oh, uy. Uy, day din, mayo kay kinagabli. Alawatan ng protsala ng gumbaw. Birthday na ko. Ibalik ka sinyo. Kay basig ibutangan naghilo. One town, oy, grabe ha. Ikaw pa hatagan, ikaw pa manangin nga. Ibutang ang hilo. Sama ka eh. Tiya, may mong sulti ta. Tinoon nga misulti ka nga talagsaon na kayong kanta si Eden. Ay, misulti bitaw ko, anak Naldo. Nabalaka ko nga basig ko, ana. Sulngon siya sa mga silingan. Kay naglagot na sila. Kaya hasta alas 12 magus gabi magkanta-kanta pa na siya. Ha? Uy, nagkasinabutay ra ba na sila nga? Kuan, papawaon mo din yung dapita. Petisyonan mo. Uy, way magbuot na kog bukanta ko, oy. Balik sa ato. Dahil kay ako yung istorya ni Tiya. Dili. Kadugo me, nganong mangunay magpanaway. Iyaan, pumukanta ko, tabuni inyo mga dunggan, aron dili mo makabate. Naara ko sa among bahay ni kanta, ako ning katungod para malingaw ko. Kung dili mo ganahan, ay mo pondos inyo. Ikaw rin nalingaw din, ay. Kami mo mga silingan, wag yun. Mura kag baka nga giihaw. Mura kag iro nga rabison. Bilasa, ba di ba? Rabison ko, ha? Rabison ko, kahilas ko tao di mo. Kasi, Uy. Bida sa di mo ba? Naninuod baka mabahay mo na! Kuyapan ako asawa din! Bida Idinoy! Mao na ako problema. Mamahawa na lang kami ani among gipuy-an taon. Kasabot naman taon ni among mga silingan taon nga petisyonan mi kaya aron malinaw ilang dapit. Tibtiban ko taon kini ba ko asawa. Di ba minaw tambagan? Unya, ungrateful pag yun kay ni siya, kay mauwaw na lang ta sa muhatag niya, kay bisag atagad siya, di madawato taon, doon na pa'y pakapin nga bati nga sulti. Tambagi ko ninyo taon, bi. Unsa man kung kamoy pasultihon, Naldo. Adlaw sa tanan. Ate Chichen, good morning! good morning, Kuya Alan. Good morning sa ato mga avid listeners. Good kayo, Kuya Alan. No, labi na diya sa Ulanggo. Thank you kaayo kang Wilma Yayoy Bagyo. Unya sa kong mama, Kuya Alan. Mama Gina, salamat kaayo. Taas kay nag-energy. Kay niinom na og Don Pepe Tablia. Nyang ihang giinom kay Don Pepe Dark Chocolate. Niugom-ugom nagdaya mo niya ma-OBM special. Unya tasty fish cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Crunchy, crunchy. Palit mo ha. Okay, salamat kayo, Inday Wilma Yayong Bagyo. Yayoy bitaw, yayoy. Oh, yayoy. Yayoy, day. Good morning ni mo diya, Inday. Nya sa tanda na ito mo kaisunan sa Kabisayan ng Binadaw. Salamat kayo. Labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nagpipito, Dudong GR Pipito. Og ni Ma'am Shane sa iyang Bromwich PH. Naarnas Facebook ang Bromwich. Tanawa lang ninyo, typa lang ninyo sa Facebook ang Bromwich PH. Unya, kung gusto mo nga limpyuhan ang inyong mga abugon kayong panimay, ka na bang, wa na mo higayon bitaw nga malimpyo mo sa inyong panimay, tawag na lang mo sa Bromwich PH, tanawal niyo sa Facebook, aron sila na mo trabaho niya, dili kay ni sila mahal. Barato ra kayo. Unya sa mga tao po di Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kalki, Ma'am Casimir Ararao. Salamat kay ninyong tanan sa inyong mga kaigsuonan, akong mga silingan din nga migami sa atong kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Lami kay nato imnon, labi nagmo trabaho ta. Labi na gyud sa mga bata. Inom gyud Don Pepe Tablia kay the best kay na Paulitos Macaroni Crunch o tasty fish cracker atong kanon unya ugom tag OBM special og Diamond Yema special baw na lami nato kayong imnon maglakaw-lakaw tat. Ate Press, Okay, akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood,
kolesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol na to sa tong kalawasan, ato nang imnanog sa panyawan herbal capsule, kada adlaw, katulos sa kadlaw inom. Sa bundag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa said panyawan herbal capsule. Inig pa niyo ni mo maugyapon, usagapon ka kapsula sa said panyawan herbal capsule imong imnuno na kamukaon sa imong paniudto. Mausab sa igabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa daan og sa kakapsula sa said panyawan herbal capsule. Ug alang na to na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkabalaka tungod kay duna na'y makatambal. Makaayo ang iyong gibati aning kidney ug UTI. Kinibawan Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lagi sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Sa tanan po na ito mga kaisunan nga migamit sa to ang number 1 nga plus ang Sedlin Metal. Thank you. Yung kayo nyo tanan kamo na sayon kung sa ka-epektibo. Ang ato ang Sedlin Metal nga tinuod mo tang sa ato ang panuhot pamaol parkit sa kalawasan varicose veins katol. Kuto sa kabataan likay pagkita sa dinggi kung mga haplas ta sa ato ang Sedlin Metal nga anharama palit sa butika. Di ba, Edwin? Tinuod na sa butika rin kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal unya makita ng tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika kay natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang mo kay ihatod pa sa inyo ang panimay. Antipres? Antipres ba? Salamat! May punta ko mo ni ilabi na kanimo dia Kunsehal Lodi Lagares sa Tanawan Oslob Cebu ang imong mga apo. Pila na may anak ni Kuan April. Alright. Salamat kayo sa tuang Dito mga bagbam? Salamat kayo sa Ano bang kaon? Imon sab si Engineer Bilis Cuerpog, si Honorable Barangay Captain, then si SIA Vice President sa Tibok Oslo, Honorable Tima Berungan. Salamat, kumusta ka mo diha? Sa celebrity ko, sa inyong pagpangaligo, ha? Ilabi na og, doon ang kamo mga seminar, pwede nga isuda na sa inyong mga bag, sa inyong paglarga, ha? Para sigurado na lang magamit yun dito sa hotel inyong puyan. Sa celebrity ko, beauty soap, doon ang mga sangkap kini, natural moisturizer, glutathione o papaya extract. E man usam, magpabilin kitang younger looking kutis artista kutis porcelana. Sa celebrity kutik beauty soap, ano na may lagom ang imong panit, ano na may pugis katol, ano na may itong blackheads or whiteheads. Sa celebrity kutik beauty soap. Mutang na lang makas butika para sure good nga original ang imong mapalit. Ha? Mas maayos sa pang doon na siya nakabutang nga Celio Sid Marketing. Thank you. Okay, unya sa tanan po na to mga kaisunan ha, nga mga suki na po ni Kuya Ricky Bangis garing sa Bangis Sinaw Dishwashing Liquid. Salamat kayo nyo diha sa katangkungan basak nara na yang si Bangis Sinaw Dishwashing Liquid na luyo sa Ace nga hospital. Pangital nyo si Ricky garing na dinha ang iyang Bangis Sinaw Bangis Sinaw Dishwashing Liquid, Bangis sa Hugaw, Sinaw Pas Upaw ang atong mga plato. Unya, ang atong mga kaigsuunan, kita na sayod kita kung unsag yun ning tuksin nga mo daot sa ato ang lawas. Ang daot urbaning tuksin, kaning atong cover o putos sa atong blood cells. Ini kadaot aning cover o putos sa atong blood cells, mistake umulapot atong dugo, mauninungdan nga major jud nga mga sakit ang botakboy nato. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa natong balatian, constipated ka, o ingon man kining ato ang kidney problem. Mao na nga kinahanglan mo inom yung kag detox.
para mo-flush out na ang mga toxin nga nasod sa imong kalawasan. Kay ka nang detox nindot ka na, natural nga detoxifier siya, natural nga rin, tigwag tag sa balitian, puno sa nutrients, mga makapaligon sa atong vital organs. Usar yun kakapsulay mong imnon, marag maintenance ni mo sa kauras sa di pagkamukaon. Pero doon na kay balitian, katulo kayo nung buntag udto hapon, usa kauras sa di pagkamukaon niya, imna na itong walungad to sa 12 ka basong tubig, matag adlaw gina. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Dudong Naldo, Ate Pres. Naldo. O, kanis Naldo, Ate Pres. Yang akan mo rin lain-lain yun kay tibtiban kay babay ang asawa. Yang grateful rin ba kayo kay unay mga pangatag, di dawato na niya. Pakapina pag istorya, parehaton na. Bali, sudan mo rin, di ko na. Lain sa batasan bayana, no? Ngiga, no? Imamitagana, doon na pinunahilo. Laoy. Oh, lain kayo. Or lain gid. Ambot lang. Mao ni ang problema taon tabagi ko niyo unsa man ka mo pisultion. Unsa man ka nang ako ba kaning kulatahon ako asawa mo ana siguro siya na ito. Mao ni ako problema mahawa lang mi kay gipetisyonan man taon mi. Nagkasabot man nilang silingan taon nga petisyonan sila Ate Pres aron malinaw ang ilang dapit. Alima ka na siya may kaingon sa kagubot sa ilahang lugar. Ipa kuha lang dong kanang pagita. Kanang petisyon, maokihan, ha? Okay, basta sobrang kuan. Mo ba? Petisyon ito. Padalitan ilang yuta, ilang bay. So, aman, ana. Balhino, amot na siguro nas balaw. Ilang bayran ang yuta og bay? Kuan lang siguro, sa pangana na, kanang warningan na sila. Badlungon lang. Badlungon. Badlungon. Pero, mauna, ipagi lang petisyon natin, Pres. Kay badlungon, warningan. Oo, badlungon lang. Sinaldo og si... Di ba kasagarang gulyat ka nang una-ana ka nang kutubra man alas 10 kung gabi eh. Pero wag kong kabalo kong adlaw na abay Sad oras. maayo pa grabihan. Okay ra adlaw siguro Ate Pres. Okay ra, pero bisa na gani landili gid pa grabihan nga puting suga na gid. Ako, ani amang ko maggawas kay inyong mga balay na aman sa village, ako squatter maning ako. Di gid kalikayan nga kung squatter area ang inyong mga atop mag-abot tagsara kadangaw ang gilayon. So na ay mag-video ke Dungog kayo. dungog pananglitan og nindot ka ang kanta murag imong dughan na yahay og perting yabaga pertim tong sakitas dunggan oy. Pero bisan pag nindot og tingog Ate Pres, no? Saba gyapon. Sabaan gyud ko. Sabaan gyapon ka. Saba niya. Kadang ang agam kong video kay Ate Pres na sa kwarto. Kamera sa lisa mo kadungog. Anday ba? Kamera kay soundproof man. So dili mo gawas ang imong tingog to sa gawas. Soundproof inyong kuan? Amo ni gituyo kay Kanin kamo ini jurjur ninyo ni Lisa. Wa gyud makadungog. Way makadungog. Wa gyud. Inigot na Mo ba? Lisa. Gituyo gid ninyo Gituyo guryan. gyud na ko nga inana akong baton. Kanya mao nang gisoda ko akong kuan kay saba man kanang naa mo estudyante. Nga magtuon niya dugtuon biya sining silingan ra biya. Mara inana na lang. Inana lang bam. Kani si Eden, di sa sugot ni soundproof ni Ate Pres. Kaya ganahan man siya. Kadang may bawa ang Makadungog ang mga tao. Ingo sa adi ay, 24/7 kung kanta. Lima ka na 24/7. Sa saksiman na 24 oras ka magkanta diha. Abi ni mo gulyat tayo na akong nahibaw kanang ang balay nila gaatbang niya ang nag-uwang karsada ra. Niya ang karsada sa residential area dili man preg highway pila ra man nagkadupa. Kuso kayong video sa kananas bait atbang. Kare po medyo sa pila ra kadupa. Pakus ka sa maayang yang magubat. Pertito ko suga. Ang usa, nagtanaw ka ng salida. Foreign. Kuskas na nan. Aya, music. Pertito ko suga. Agi ko murag. Magkalagot po na. Magkalagot Lagot, bati, ginainana yun. Wag yun hinungdan. Kanay noon, okay ko na okay ra nang inaana ba mo kung adto las may bayo siguro mga ligong dagat mo. Okay ra. Inaana. Kung maingon tong petisyonan sila, atong tanahon og ipatawag sa barangay, buwahan, makahibaw sila kung unsay schedule na mag-uban nga labi nag Domingo. Hindi ko mga klase. Kita sad sayo ta mo trabaho niya. Dugay ta makatug tungod sa Saba kay kasagaran na ba ang magbidyoki ka na Domingo.
Lain na ba ng karong idara na ta, Tipres? Kay- Inikamata ni mo, dugay ka Dugay kabalik ka katog. Nga, wala, inikamata ni mo, dugay ay nung ako kabalik katok. Ay matawag ko alas 8 niya, ako mga apo mo, suod sa kwarto, magkamata ko. Alas 11, adik na ko katugan na, Tipres. Ito, alas 3 kadlawon. O ba? Oh, Dugay na po doon. kayo, sigil ko tanong si Lida. Makabalik kong tug, mga alas 4 bidya. Ako no ba yung mata ko gulit, mutanog sa lida, makatukog balik, kaya magdukam ko makanog sa lida. Pambitiretso, Sige, Levitico 19, verse 17. Kung may kasilo ka mo sa inyong isikatao, prangkahe siya, aron dili ka mo makasala. Ayaw panimalos, ug ayaw usap pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang imong isikatao, sama sa inyong paghigugma sa inyong kagalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang kanya akong gibasa diri Gulyat, o pananglitan magalit ako naging unong ipatawag sila sa barangay, mas maayo aron mahusay sila o makibawsad si kisa ning ato ang babae diya nga magsikan. Eden. May bawsad si Eden ug gusto gyud siya mo kanta o katupong pikas bay gusto mo kanta. At least may bawaan sila sa dialog sa barangay kung unsa mga oras nga pwede. O ang mga oras nga dili pwede konting katuog na. Okay? Ay, gabi eh. Ano ba? Ay, Pagkakatawag ka? maglisod ko kanta. Ano naman? Pagaw? Ako kay mikrofon. Ano, uy? Tukan ko. Gitugaan ka. Salamat na pinakating tulumanon. Kuna ko ay Puzzle Tihon.